Yes, hello. Luzon, Visayas, Mindanao. Ang Shield of Faith, tini sa Villanueva, naninginahanglan sa inyong prayer sa matag adlaw karon og unya nga magpabilin og malahutay ang maong buluhaton dinhi. Gipangayo sa inyong ubos nga lagad Evangelist Pastor Eduardo Subsuban, gikinahanglan gayud ang inyong prayer. Maoy order sa Dios sa Mateo 7:7. Magapangayo ako sa inyong tabang, uban sa inyong malumong kasing-kasing, kay sumala sa gingon sa Santiago chapter 5. Dako o kahimuan ang mga pag-ampo sa mga matarong tao. Busa kadtong mga kaigsuonan sa pangalan ni Ginoong Jesucristo, pinaagi sa inyong prayer o mga pag-ampo nga mulahutay ang tasatag sa kanato, pinaagi sa panagiusa diha sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Sa matag karon unya sa atong pagmata gikan sa pagkatulog, atong pasalamatan ang Dios sa tibok nasod sa Pilipinas nga ang tanan nga mga kaigsuonan nga bautismado sa pangalan ni Ginoong Jesucristo mula hutay hantod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kay kitang tanan adunay kasiguruan katong gipili o gitawag sa Dios, one saved, always saved. Ang Dios na sayod niini. Nag-ingon ang Dios kadtong motuo og magpabautismo sa iyang pangalan. Adunay dakong kaluwasan nga naghulat kaniya. Kana mo'y labing tinuod. One saved, always saved. Kana ang kamatuoran. Basta matinud-anong naghinusol, sumala sa gisulti ni Simon Pedro ngadto sa 3,000. Kinahanglan ang matag usa kaninyo maghinusol o magpabautismo sa pangalan ni Ginoong Hesus aron ang tagsa-tagsa mapasaylo ang ilang masala o makadawat kita sa hatag sa Dios, mao ang iyang kabubuton diha sa iyang Espiritu Santo. Busa, Shield of Faith, lungsod sa Villanueva, atong hangyoon ang Dios nga magpadala siya sa mga katawhan nga masaligan sa iyang pulong nga mutuman, mupasan sa kabugaton sa iyang pangalan. Maoy gi pamatud-an sa Isaias 9:6 nga kining pangalana natong gidala. Ginatungtong sa abaga ang iyang pagka-Dios ug ang iyang tulumanon nga mupas-an gayon. Siya ang Dios nga atong gialagaran, nga mubarog sa prinsipyo
nga manluluwas. Sa tibuok kalibutan, siya ang Dios nga dunay prinsipyong baruganan nga dili mosa. God bless po, Luzon, Visayas, Mindanao. Saludo ako sa iyo sa mga taong naginusol. Amen o amen.